tubangon taang ugma nga puno sa paglaom. Ang mga pagsulay mula bay lamang, isalig lang ang tanan kaniya. Si Jesus ang paglaom, kaniya may kasiguruhan. Kung manyaway paglupad, pilitan niya talikdan. Sampita ang pangalan niya, ana siya magatubag. Pilitan niya pasagdan, kanunay ana siya. Siya nga manunubos ta, kagulanan kuhaon niya, kalipayan ipasin natin niya. Ang mga pagsulay mula bay lamang, isalig lang ang tanan kaniya. Si Jesus ang paglaom, kaniya may kasiguruhan. Kung manyaway paglupad, pilitan niya talikdan. Sampita ang pangalan niya, ana siya magatubag. Pilitan niya pasagdan, kanunay